power struggle. Kabalo ba mo nganong na ay power struggle? Ngano man kay ginasulsulan sa Eastern Church ang emperor nga tawag in gunitan ang Western Church. Wabi to sa panahon ni Justinian, mga around the 6th century. Sa panahon ni Justinian, gigalgalan sa tawag ini mga Eastern bishops ang emperor nga ipa-under, ipa-subject kay wala na, hagba na. Pero natinag ba ang Western Church? No. No, nga naman gitindog ang otoridad nga gikan pa sa unang siglo mao na ang gigunitan sa Bishop of Rome. Nga naman kay sa tanang mga apostol Pedro lang ang tawag ini gitagaan ni Kristo og keys of the kingdom of heaven. Whatsoever nga ibahin niya sa kalibutan, gibahin sa langit. Kung sa iyang tangtangan sa kalibutan, gitangtangan pero sa langit. Ana ba? Dili tawag ining pataka. Ang pa niya, giransa kuno sa gitawag og Western Church ang Eastern Church. Bakakon, ayaw pamakak. Nga naman, so pagransak sa Western Church at the time, nga standing pa man ang Eastern Empire. Naguba ang Eastern Empire totally ha, naguba totally ang Eastern Empire after na sa 15th century. Katong pagsulong sa Ottoman Turks. Guba sila. Kanang 1054, standing pa ang emperor at the time. Ayaw lagi kanang usa ko makaingon ko ba nga mga tawag ining mga way kahibalo lang ang mutuan ni tawhana.